Upskilling ug pag-edukar sa mga nagtrabaho sa tourism sector ug paghingusog sa kampanya aron ka-protehian ang kalikupan lakip na gihimug-atan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang pagpamulong ato sa 36th joint meeting of the UN Tourism Commission for East Asia and the Pacific and UN Tourism Commission for South Asia. Si Luan Merendina sa report. Katulong adlaw sa pagpahigayon sa mga UN tourism events sa Lapu-Lapu City, usa sa sentro sa mga diskusyon ang edukasyon sa turismo ug product development pinaagi sa green transformation sa turismo, partikular na sa mga miyembro niini sa Asia and the Pacific. Sa pagpamuong ni Presidente Bongbong Marcos Jr. at ubangan sa mga delegado, iyang gihimug-atan ang mga plano ug lakang sa gobyerno aron mapataas ang kalidad sa mga nagtrabaho sa tourism sector, pinaagi sa pag-edukar kanila o baka paghatag og training ug upskilling. We will require experts and professionals from different fields to come and help to make tourism a meaningful and educational and impactful experience, not only for our tourists but also for our stakeholders. For what good will any tourism effort be if it ends up destroying the local culture and ecology? Samtang gipasigarbo sa presidente ang pagsulbong sa turismo sa nasod human sa pandemya, iya usab nga gibutyag ang tinguha sa gobyerno alang sa sustainable tourism. Matod sa presidente, nakig-alayon karon ang gobyerno sa private sector nga mohimo og mga reforma aron ka-protehian ang kalikupan. We must go green in the transformation of our tourism products and services as a solution to address climate change, resource preservation, and long-term industry sustainability. As a matter of fact, I would take that even a step further. Si Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco atol sa pagpakikinabi sa mga sakop sa media, mibutyag nga aduna na karoy gihimong revised version sa National Accreditation Standard diin nasukip ang mga green practices kun pamaagi nga mulungtad ug mulambo ang turismo sa nasod. We are also very much pushing for the Filipinization of our accommodations to be able to reflect the strength of the Filipino identity. Kagahapon, may gipahigayon nga technical tours diin gibahin sa tulo ka grupo ang mga delegado o gipasuroy sa pipila ka mga dapit sa Subo. Sa Camotes Island, nahatagan og kahigayunan ang mga UN delegates nga mabisita ang mga gipasgarbong white sand beaches sa isla o ang mga natural caves ug nagsaw sa mga traditional treats sama sa binignit, kabkab kun kasaba cracker ug linusak. Samtang ang laing grupo nga nakasuroy sa lungsod sa Aluginsan nahatagan og kahigayunan nga ma-explore ang Boho River. Ug human sa ilang adventure, giabi-abi usab sila sa mga pagkaong Pinoy. Mga historic sites, white sand beaches ug local delicacies usab ang na-enjoy sa grupo nga mibisita sa lungsod sa Argao ug Dalaget. Ug kagabi, giimbitahan ang mga UN delegates sa Cebu Provincial Capital diin misaksi sila sa usa ka fashion show nga gipasugdahan sa world-renowned fashion designer nga si Fern Amato, kinsa lumad nga tagalungsod sa Barili. Human sa fashion show, gisunod usab dayon ang salo-salo. Ang UN Tourism Secretary General sa iyang pamong kaganiha, mipadayag sa iyang katagbaw sa kasinatian nila dinhi sa Sugbo. I can promise you that we will continue, and it's not the first and last meeting. It's just beginning, and we need more international presence. We need more international companies. We need investment. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.